Sige na. Ang sama ni nga. Bisa di nga anak na nga trabaho. Trabaho na ba? Trabaho na. Bugkos, pagkakibog, sir. Nawa, basta ikaw mo blali manghitag trabaho ron. Anong ilapay man ni muslayo nga. Pabundo na diha ba kanang Sama na nisa, sir. kita balinis gani no. Ano, vulkan? Anang murag bulkan forma. Dali. Kasi nagtuo mo. Nagkatrabaho diha wa siya may bakse. Ang si Kandos ha. Kapit ng si Kandos ninyo. First dose pa lang gani mo. Luya-luya na mo. Mataga man mo mabot akong asawa ron kasi akong pabantayon dire tanawon ta ng kagaral. Tawa mo, sir. Kita ko ang naong matok. Oh, isa? Pangit, kita tawa, sir. Ito kong nadunggan. Wala kang sir. Guwapa ba? Guwapa. Daliin na ninyo ba? Si Kandos ninyo sunod si Mana, pangandami ninyo na. Asa man iturok na, sir? Bubot? Sigong? Ipainom gyapon na. Ano iturok ka, sir? Isa man na nga. Taro nga ba? Paano mo tanamo na, sir? Pagkagyaw-yaw ko na. Tayo sa ragot, Undangin sa. Kwan sa ko ninyo kadali. Nang bungkaga ko kadali. Iyan na din. Bungkaga sa kadali. Ibalik sa May forma. mo sir nga, ipatapok niya mong kagom. Diba, ibalik sa forma ba kay murag lain mo tanaw. Bahala ka na yun. Pero, Ibalik sa pa. Ikaw, gusto ka. saan ka, sir? Sa mo trabaho mo. Hindi mo gumawa. Gusto ka gani, gusto Para sa ka. kaiba kay murag naay natabunan din. Ipundok na namo, pabungkag yung punimo. Man, ipabalik yung punimo. Pwede. Kami magbon. Liki, nga, sir. Kami magbon. Kakasabi. Gago na po. Kung kakasaba kay murag naay natabunan di nga lobby. Ano magkahoy-kahoy makagibar guniti ba? Tarunga. Gihipos pa na ninyo gapon, mo na nabasa. Saan mo na ibutan mo, magay? O, bukag na. Karong uto ha kung asawa mo kwan, ito nang urasa ron. Ay, ka mo na ka. Maaamag kayo mo adto de. Walo kang daghang kita gyatiman nga kuan. Ha? Abutan ninyo akong asawa diri, mao tay magbantay ninyo basi nagtubog mula. Bukag na naman niyo. O, bukag na. Kag wala pa bukaga pa kulang pa na. Sige, palaw man. Dili ba basig na ay wala na buntan diha bagi tabunan. Kami may nagbunot ane, wa naman ay kuan eh. Punta na, tananaw. Abutan ninyo akong asawa ang kwan diri mula ka sa ko. Nakaw na, ay sige ayaw. Hoy! Asa man yung trabaho diha? Ano gibungkag man ninyo nga gipa tipok man na? Kabungkag yung sir niya pa. May patipok, tubod nimo, naunsa. Yabag yung trabaho. Gingnan ako siyang ipatrabaho na ko, ipatipok na ko na ipaanaw, bugdo ba nga gibungkag mo punan ninyo? Bungkag man niya, karon. Karon bungkag daw kay tanaw nang tunga og nabay na bilin nga wa nabuntad. Ya karon niabot ka kay imong ipatipok. Kisa bay tumano namo? Ikaw o siya? Ayaw niya. Sige na, dalian na ninyo! Sa man trabahoan na nga. Pangitaan ng lubid raw, napay lubid raw, tama din, sugat mo dito, gingon siya nga, pabungkag daw na, basi na itong, napamoy, gipagtabunan di ang mga lubid ba? Para madali rin yung trabaho. Dali, apas pas eh! Tumano namo ani? Oh, wala gyud mo. Isang ko na si Uta, wa pa joy lubi nakitaan. Lagi na nago dam. Kan tabitaw kag wala bitay kuan pabukag bungkagon pa niya ipatapok na sad. Oh, wala magyukahan na diha, na abot naman yun na sayo, tay, balik na nagkuan be. Ipabalik na pabugdo. Sige na, dalian ninyo para mahuman ninyo yung trabaho. Ibalik ninyo, ibalik ninyo. Sige na, ibalik na. Ganiha, ipabuskag karon ipatapok na sad. May ayaw ning amuhan ay. Kabungkag man. Oy, klaro. Dili malali magbungkag magtapok na pud ha. Sige na lang. Kung may mahimo kay Trabante raman me. trabahante raman mi. Kamo may amo. Kamay magbuot. Di mo maluoy ah. Para sa inyo ah. Pakuaran jud ni madam. Patason jud nga masangko de santol. Oh, ug makaya ninyo paabot dito, abtan ninyo. Basta ang porma na, murag bulkan ha. Murag bulkan ang porma. Dalian na inyong trabaho niya. Kaya hapon na, sa oras ron.
Mo pa na yung agi, basta pang gamaya, ganira mo buntag dire. Sige na, dalian na. Sige, paspasan na to ng gym. Kaya lagi ni. Para makauli na tag sa'yo. Di na ta mabalik. Di may masugot og di na mo makuha mong sildo karong hapon ha. Dugo mo walik dire. Kay nagkinahanglan mi. Daghang kong kuan. Palitonon. Oh, mura naman nagkuan bulkan. Buti isa di ba? Prabulkan di ba? Dire oh. Dire. Kana. Oh. Tindihi ba? Na. Ayay ka natagak. Oh, kana. Oops. Oh. Ay. Oops. Okay. Bulkan na dam. Unsa yung man? Kani di ayo. Unsa man niyo? Daghan pag nagkatago, dili na lang niyo apilon. Oh, bulkan na ba? Bulkan na. Kani di ayo, unsa man ni? Ano nga magdihara na perminti? Tanaw ra ng bulkan dam, may magwa na yung mga tiilan. Himuha tarungan na dapat gipail na ninyong tarong. Sana kamo pa yung trabaho, kamo pa yung magsig pa Lagi. magbulbol, kamo yung inahanglag kwarta. Lagi, tumanon lagi na mo. Sa maning mga wala ni Oh, kamo mana? pa kwarta. Oh, daghan pa kayo oh. Tipo pa, Tama na, tipo ba? pa. Yung trabaho, hugaw kayo yung trabaho. Hugaw maning bunot. Mga mo nang inahanglag kwarta. Inahanglan oy. Unya, anong din yung tarungan yung trabaho? Sigyaw-yaw dia kay. Ay sig yaw. Labayong ka na kong bunot. Mag-audition mi dire. Kamay pa ning bunot dire oh. Sukol na mo mo ron. Wala oy, wala ni sukol. Supak lang ni. Supak nyo. Sige, supak mo para may sweldo. Oh, man dam. Pwede na may muli. Oh, maayo. Kumanag yun. Oh, man na. Pwede naman ka may muli. Makuha na namong sildo karong hapon. Ang nga na kung dili, pero niya sweldo dire ko ano, pero times ta, murag na ko'y nalimtan ba? Napon man ito, oh. Ipapil pa to. Kato dito. Adam, kada? Ano ka to? Ipabundok. Dali na kay ang sweldo ninyo. Gusto mo ka mong kwarta? Trabaho mo. Kato dito. Daghana pud na oy. Sige na, di mo, reklamo kayo sa inyo ha. Kwarta dili. Dili. Uli mi. Bahala. Uli Dili, kay dili kayo. mo kuman. Hoy! Di na may mo balik. Kada sa sildo ato mi. Ay, dili pwede. Kay humana sa to ninyo. Ay, di na Ay, pwede. mo sildo mi. Gagawa na mo nagkuan na oh. Oh, tanawa usay oras na mo. Alas 4, wa na. Ting uli na sa trabahante ron. Dia patrabaho man mo ana. Wa na sa kwarta. Kwarta na mi. Oras sa inyong gibantayan. Ganiha oras giya po Usan inyong mi? gibantayan. Trabahante mi. Oras. Wa man mi nagpuyo dire. 4 man to tinggawas dire. Dili na pwede. Alas 4 na. Ato Nagsabot gali ta. no. Dali ra kay na. Dili ra Dili. alas 5. Abi, bebe. Ipabundok Pagkadalian ka. mo na kapag ng daghana oh. Way trabaho. Sildo. Way sweldo. Sildo. Sige trabaho man mi ana oh. Leo. Kato gani, ipapil gani no. Pero wala na may trabaho. Di na mi. Kaya yung kwarta. Hoy! Minangol ana.